Subling gibarugan sa Northern Davao Electric Cooperative Incorporated o NORDECO ang pagbabag sa pagpalapad sa franchise area sa Davao Light and Power Company sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao gikan sa NORDECO, gibarugan niini nga premature pa ang transition process tungod nagpabilin pa ang petition for certiorari and prohibition sa Korte Suprema sa pagkabalido sa nasangpit nga balaod ug kinahanglang matuman kini subay sa legal nga proseso. Kini human gikumpirma sa provincial government sa Davao del Norte nga gisugda na ang transition process sa operasyon sa DLPC ubos sa Republic Act No. 12144 kon expansion sa franchise area sa DLPC. Magpadayon matud pa ang NORDECO sa pagserbisyo sa Davao de Oro ug Davao del Norte. Samtang nanawagan ang grupong Davao Consumer Movement nga paspasan ang transition process sa operasyon sa DLPC, kay buot na matud pa niining maundang ang dili maayong serbisyo ug taas nga billing sa NORDECO. Nanawagan sab sila sa NORDECO nga mukooperar sa transition process kay alang matud pa kini sa mga konsumante. Miapela sab sila ngadto sa Department of Energy ug National Electrification Administration nga mutabang sab sa kalambuan sa proseso. Sumala ni Fermin Edilion, ang head sa Reputation and Enhancement Division sa DLPC, padayon pa ilang paghanay sa operasyon sa mga nasangpit nga probinsya, samtang gipaabot pa sab nila ang dugang desisyon sa Korte Suprema.